Hello guys, good evening. For today's vlog, kay nagluto ko og shrimp nga king shrimp na siya no? Lokon. Naara guys, atong lokon loto na siya guys. Oh. Init-init pa siya guys ang atoang shrimp. Karon guys, mga naming banana. Nanghugas pa si banana guys, di ara oh. Inahay guys. Guys, hugas ko plato guys. Mama ng work. Kaya di nung ko pwede nang hugas guys. Basta init akong kamot. Anak guys. Mag-prepare na ko guys sa amo ang pagkaon. Kaya maning hapon. Ani. Okay, ara guys. Among screen. Wala pa nakita. Okay. Di ara guys, atong shrimp, gaaso-aso pa siya guys, mga pa dyan pagkaluto guys. Mga unaming banana ron. So mga aming banana, akong gulat si banana kay nang hugas pag plato, magdungan rami o kaon. Ay magdungan ng jumi kaon. Akong Sprite guys, napay nabilin. So di rin ako niibutang guys. La na. Anak guys, ato ang diri na ko ibutang. Among shrimp. Magukad ko rice sa plato ni banani. Ha? 7 ang nasa 7 na ako. Na naman sa 6. Igo-igo kung mahuman pa. Butching! Unsa man? Igang yung panahon guys. Uy, naman what happened? Diri lang ko para maigo ko. Alright guys. Dapat kong banana para makita ko sa video. Magkinamot ko ron. Magkuha tag butanganan sa isilupin lang ni. Dahil nakibutang ang panit. Nilabay na ito na ito ng panit. Ilabok na. Man ko siya ay kung siya ako sa aming ipos ako sa aming kaya dali ra kayong oras mo. Good evening everyone. Mani among sudan part tonight. Di na ami sobra tinapa kaganina. Dayon mag-ampo na ta. In the name of our Father, to the Son, to the Holy Spirit, and Lord, thank you sa food nga nasa mong atubangan nga kami makahatag abastol sa mga kalawasan, Lord. O salamat usab Lord sa iyong pag-provide sa mga gatinanglan, sa financial Lord. Salamat kaayo sa iyong support, sa mga blessings, sa inyong pag-protect ka na mo Lord, sa matag adlaw, matag oras, matag segundo, matag minuto. Uban Lord sa akong pamilya o kaming duha ni Maymay Ginoo, kog pasaylo kami sa mga sala. O thank you sa food in Jesus name. Amen. Sa ngalan sa
Hapon guys. Mga untan ninyong tanan guys. Ang sabaw. Delicious. Sabaw ra ni sa kuan guys o sa shrimp. Ang sabaw ra ni sa ulang guys. Wala na ko butang ng tubig. Sabaw ra man siya. Anitan ta ka. Yan. Hmm? Yan ba? Ulo pa sa Ikaw lang. kanya. Get set, everyone. Lapit yung pancake flavor. Ay, ako na lang nang i-apil ana oh. Asa? Kan pamit. Wala, makaon sa iyo. Yan. Lagi. Ito na. Ito bisa layo lapit. Ngayon kung iroon yung kakaon ba? Hindi lang din ang mga iro ng ilagam mo. Ano ba din nakakaon mo sila. Gawas. Yan. Ay, tulad na rin ba? Kaya na kasi na lagi kasi mas tumati ba ito? Lagi? Ito. Mama ko. Ito lagi. Baka dahil mo lang. Ito na lang nagkaon dito. Ito. Lagi na ano. Ito sa piling sila. Hindi, magpaabot eh. Sa gigutom na. Ito kasi. Maon to guys. Ginamot to guys. Ang sa itong gano'n ni Sir Jim ganina sa stock mine nga. Ang sa ito, kape, yan. Kung anon? Oo. Naman na sila. Kaya mo katipid sa ka. Daan naman ka. Waan ka? Martin na sila. Ngayon, may pandok-susi ay. Ngayon, pwede sa mag-susi ay. Pwede mo kasama na kaya. Bawal mo ang ligay. Bawal ka niya. Ano? Bawal. Mayayay ka. Dila nga yung mga irin, hindi pwede ani ay. Nana. Maadto na lang nagtuburan sa rumgas eh. Ang mga hatad akong mama ani ko, paborito mo sa niya. Kaya maghatod sa food stock dito. Ano ewan sa iga? Diin na na. Ito. 40. Diin na ba? Hindi ka pwede ka na niya. Sige, pagkakuan mo. Okay, good. Okay. Amoy ka sa pokong mo. Ito nga. Kuan mo. Sabaw ga? Sabaw. Kalangan ka? Dili, okay naman eh. Ano?
Kaya mo dito yung sili kay malayos na. Ay, o bakit ko dito anak dito oh. Ta. Dito oh, katong dapat lang danit. Aging ko dito. Nasa light pero siya dito puti may nakabuhi. Oo. Wala ra ba'y tao dito? Yan po siya niwang. Akima ito tarong. Malag wala ito kawapa. Sarap ba? Pero wapa si Rusun. Ito. Ah. Tama na, lagayan na niya. Kayang mamilit sa ito. Ano pa ano? Guys, oh, sabaw. Awa. Sabaw ra ni sa kuan ulang guys. Wala na akong ibutang ni og ka ng tubig. Kay ingon si banana. Masabaw ra daw ni sa iya. Hindi ko siya ng pagluto. Kung gano'n ko nga ba maluto niya. Dagang kay kape-arte. Hindi ka na ng mga Hmm? Sprite or pineapple juice. Mahal lang. Original. Lami. Kani kay ihagi yung soup. Iyarag yung sabaw. Yung katas sa niya. Mga sikirin mo. Grabe ko nito. Hmm. Ano yun? Mahal kayo ma-overcook. Kani, di siya overcook. Sakto-sakto lang eh. Ang overcook lang. Ang lain sa kuan. Kuan. Kani mo. Sup-sup ang yung panit sa unod. Pagawas ka rin. Still lang yun. Hmm. Ito. Mag-order mo sana steam. Ang iba ko, itlog puti. Ganun puti sa itlog ba? Kana yang kuan. Oo. Dili yang yellow. Kana yang igyo. Still. Ano yun? No, may lang na itlog na yun. Nag-learn ba? Nakay parang work. Laki-laki. Hindi ko magtambay-tambay sa Robinson May. Good. Malantong kami sinigadi imay. Kaya halida na. Hindi ko igapon. Hindi ko yung mga bata, ganun makilantos niya. Alas 8 naman, o alas 7 kapin ba, alas 8. Mas di sila mirado sa. Alas 9. Ang kuan pro, ang sinisa. Hoy! Dugay. Yan. Ako ganun, nag-uwi ko sa mga ero. Lang kumanang eh. Usa pa, mahadlo ko ka. Ako rabi, usa dila ko. Mingo, bagat mo wala. Ito ang... Pikila tipot ka. Ang sa? Ang sini. Wala ko kabalo. Hindi ko yung manang muna na nakukulit yung manang. Kaya balo sa mga lugar na. Pati ba, tayo pagkamingawa dito niya. Wala pa yung simuloy. Dugay lagi nilis dan nila kan. Ay, wakam daw ang siguro no? Wala ka malamit. Ibalik mo na ano pa. Okay, nabi na ko na. Dahil ulit gabi ka, malantan kasi niya. Anak mga bata. Mami, ayun na lang ulit. Mami, kayo matuta sa ride. Ito da, ay. Right. Harapit. Dito, sa ko ang palasyo. Nang may right dito. Hindi mo na kawala niya. Ay, mo ba? Wala dito sa suro na kapita. Naram na, dek. Pero na. Yung ko, dito, pwede bibi kayo. Loy, kayo ang mga iro na dito. Yan, nakay pa sa to. Wala na, bro. Ano yun? Ulit mo ko. Ano ba siya? Balay nga katulog Franz, kaya kurang bisa dito. Hindi ko okay rapat siya, naanod naman ko. Nagabiin naman ko lagi. Ano ko nga? Una lang ito uli ninyo kay. Ninyo, bito mo dapit. As man naman, uli na ta kasi game-game po, nakik-uli na. Una doon sa uli ko, ayaw pag uli-uli, ikaw ra isa kay. Isa na oras karon magdungan na rin. Ano to, ipasakay ko nila una. Wala pa na. Ako ang naglupat aeroplano sa mama kung ang koleksyon.
Oh, mga plano lang kami no. Kuwan ka na kay may promo. Lagi. Ang amo sa kuan ng doktor puntakon. Di ako madugan ni Pitmulin. Oh, kasi ngin dito eh. So, Nagdan sa ayo maglinya. Siyempre, ikaw pinakauna kung ikaw. Bigyan ka mulitang. Lahila mo ka. Gusto mo namin ba't eh? Ayun, ato na to karon, ato na lang ni April og labay. Hello, kay mga iro makakaon ani guys, ani labay din naman dito sa layo sa kanal gyud pero way iro makakaon. Ani oh, panit ani oh. Kay iro ani makakaon mo. Piso gyud. Ang pagit ana. Dagan na bag mga iro diri nga laom nang itag pagkaon matungunan unya na ba. Ang pagkakaalag laway mga dabay mo sa layo. Ang ganang dili makuan sa iro. Sa'yo di ka makatulog ito, wala ka makatulugan na ng ito. Isipin siya ganun na guys. Nako. Doon sa isang basin, nako. Yan, kaya ay. Ito. sige na guys. Tignan tayo. Hindi ka lang sumusuko sa ero. Hindi, gano'n yung buka na. Nalanay ang sabaw. Yan. Bantayan. Dotsuy. Tama. Ay mo ka nang lagi kay makapagid ni. Manami ka guys. O dai dili. Dili. No, ha, makakaon ka. Diri na ko na ilabay guys. Oh, iusan ako naglabay diri guys kay maluoy mi sa mga iro makakaon ani guys. Ang mga iro ng laaw ba guys, makakaon ani luoy kaayo. Makagit unya sila intang kaloy sa mga iro. Kanira bang ulang ang makakaon ang mga iro ani sus magkisi-kisi gyud ang kagid sakit ba kinang kagid. Sa may siglan na to ani ga. Wala naman tayo siglanan. Ano sa tuga? Sadot lang guys. Ipos na